Ayan. Uy. Dako naman di ay na. Ay di siya katubo. Di po na siya katubo. Gang no kay nasabod. Piit na siya. Di na siya makatubo guys. Kaya kailangan na lang ipaiulam na lang. Daghana daig dabunggang to sa ilawom. To ha? To ada kabuok. Lauyon ramon ko na. Wala ra usa oy. Dako na na. Mayroon pa dito oh. Laki na. Dami-dami yung mayroon pa guys. Ini na lang na tunuan niya kahapon. Ayan, mayroon pa. Kiri yung sa to'y tunuan o. Ayaw na oy kay makatubo man na siya. Ayan na lang na siyang tangtanga. Anak ra kay wala siya katubo na piit. Yan yung isa guys, yung kukunin natin. Mayroon pa dito oh. Dalawa. Tingdabong dairon lami ato sa pagang. Ang nabunga po sa pa lagi ay. Takot tayo pag may ahas. Kasi pag mainit guys, yan yung panahon na lumabas yung mga ahas. Kasi magpapalamig. Kaya nakakatakot magpunta sa sapa. Tingnan muna natin yung ano natin dito. Yung upo. Si Rico, nandun na sa kamama. Daan muna tayo sa upo natin. Wow. Malapit na siya mukatay guys. Ayan, malapit na gumapang oh. Thank you Lord. Dali taon magtubo. Para may maigulay na naman tayo. Masarap talaga yung upo guys. Lagyan ng sardines. Punta tayo doon sa kusina ni mama guys. Doon daw tayo magluto ng para tanghalian. May napitas na si mama na mga pansahog doon. Yung mga dahon-dahon ba. Ikot na naman ng lauoy na bamboo shoot. Mga kawayan, dabong sa kawayan. Ayan, dito na. Gahian naman na. Yan si mama guys. Maglauoy kami. Nagkagahi buwan. Tay buwa dito. Ulam kami guys. Di sigurang tangkong ma. Manara? Magulay. Ayaw na. Kana na lang. Kamunggay ra. Malunggay lang daw yung Sabaw. sahog at okra. Magbas uy. Na, yung tubo na siya man. Nasabod lang dahil siya mawa kadako. Dito. Napiit. Sayang. Daghana daig dabong dito ma. Ato no. Kudagkuon. Nagon sa man ka? Saan ni Mare? Kaulang na na kay nainit na na. Ako lang sa kanan. Kuwali lang na Kanin ni mama. Ito yung para sa ating lauoy. Magpakulot tayo ng tubig eh. Dagan na pulog dabong sa kawayan dito sa pa. Kaya daghan man gani diha. Sayang. Ito na po yung saging guys. Hinog na. Wow. Pwede na din yan pa makapang snack. Hinog na hinog. Mamayang hapon na yan guys. I-snack natin. Yan, luto na yung ating lauoy guys. Kain na tayo. Mauno na ni nato ma. Mauno ta. Sugbag buwad guys. Pare sa lauoy. Uli yun ako gikan sa Lami na na. bilaran kay malipong ko nagbangon nahon ako manawon ko gabi naman ako. Ugot man day ka. Sige naman kag lipong-lipong. Kakapoy to. Kapos biyahe to pag uli. Init. Kutsara. Na pa malagi na imong turon gahapon ma. Wala na nimo gikaon. Para ka makabikaon Da, wa na crispy. Bugnaw naman. Lana. Ang kabasik sa mga kalawasan uli kami to sa mga kinabuhi matag-as lang. Amahali pa ngayon ko kinikani mo mahal na Ginoong Jesucristo ang Ginoong manluwas sa amin. Amen. Ginalit. Mahaw ta. Ayan guys, kay hapon naman
Magluto na naman tayo ng pang-snack. Ayan, yung saging natin. Hinog na talaga. Ano lang, laga lang daw. Sabi ni Rico. Hintayin natin na maluto guys. Para may makakain na naman tayo. Ayan guys, kauwi nila mula sa Hi guys, snack muna Barrio. tayo guys. Bumili pala sila ng candy. Di ba na ka ng Lilia? Babe na, watermelon. With matching kinapay. Panaglungag man gud mig saging. Paman may To ami saging, nilungag. Bi pa imnat apa ka una tang candy bi. Bi itong candy na lang muna guys, pampalamig. Si na. Si Papa, tigay Papa candy. Tara mas lulas. Tara mas papas ka lola. So ayan guys, luto na. Wow. Sarap guys. Matog pas mama. Palamigin natin guys. Parang di pa mapasok pag magbalat na. Ayan guys, kain na tayo. Dadas manoy. Si Kuya. Kay init guys, tabok-tabok are. Doon lang sila sa bahay guys. Si Rico, pahangin. Hindi na nakatingin si Rico. Ayan guys, sarap guys. Parisam na mo buwad. Hinog mo na. Ayan guys, nagdidilig pala si Justin sa ating mga halaman. Nawisa na guys, pawis na talaga. Hambuwak namin, nindot ba ni hambuwak guys. Maganda yung flower natin. Padamihan ko din tong klase na buwak. Dito pa. Para maninggi uod ni siya. Init pa man. Namisbis man kang init pa man. Higi pa siya ng tubig. Ayan o. Dararaan dako dong. Ay, pagpaawasa kayo ng kung anong mga. Mabilis lang siya lumaki guys. Dami ng sangang. Parami din ako nito guys. Ang saya ako makakita nitong bulaklak na to. Maganda ang kulay. Buhay na. Dago naghawang ko ano. Mga sibuyas guys. Pwede na to i-harvest. Kundi pa de kadaghan-daghanan sa salingsing saka i-harvest guys. Mahal yung sibuyas dahonan sa bayan. Naka-harvest pa ka ata anig o sa kilo. Dito yung mga ano ko. Pwede na igulay guys Ito ang ano, parang lumaki na dito sila guys. Ay, giud man. Giud man guys. Pwede na lang siguro ni utanon kay giud man. Guys, hanggang dito na lang muna yung ating video sa ngayon. Tapos na daw si Justin nagdilig doon sa mga talong natin. So, thank you for watching guys. At sa walang sawang pagpapanood, pagsusuporta sa amin. Thank you guys. God bless us all. Bye-bye.